Oo. Di ka mabalik naman sa barangay hall. Tuan man dito ang eskwelahan paingon. Wala dito Asa day ni Toyok? Toyok? Balik ba ta? Vlogger. Ang imong picturean, ang katong kuan, imong videohan na to katong Shit, layo. Oh. asa man sako? Ikat mo pa. Wala na maglabak tas ang mga tao. Kanara magtrabaho lang.